Ambil na, uy! At sige na, magluba! Dugan sa. Grabe kami no, sa panangin mo, sa pagtuo, porkit kagay kanig Amerika, yung nalang tanudi kay bao. Grabe pagka. Manaw, mang driver ba dyan na, lad? Mang driver ng tabanugan ha, drive-ban sa karon. Ay, ban ko na. Rak-rakan lang ka karon. Hi guys! Welcome back to my channel. Si Flora may buhala na yung karon guys. Ting palupad tagtabanog kay Abril na. Silong sa toy? Tabanog. Kining tabanog guys. Kang Ate Jocelyn yang nigipahatag ni Jang Kuy-Kuy. Sa kay wa man dadang Kuy-Kuy kay wa man jay bagahe paglargan ni Manila. Iba man tong COVID naman to kasagsagas COVID ja. Kuan to ni Jang larga kananay. Tawag na emergency. So wa ni Jang madagit ng mga gamit. So kami na lamay magpalupad ani. Instead na itambak ra ni dadto magguba ra man ni Jay gamiton. So hamang ibalupad. Ayo, pad. Gukod. Gukod yung mata. Pagod sa karon. Apa kita san? Tasi pa. Ikut magani nimo. Oh. Rangkap padawon ra ba na? Guys. Dala guys, nilipad na katong tabanog. Itom sa karon. Itom daan. Oh. Musa ka lang pa man na bali ra na panudlan. Pero lut panahon nga mabugto. Abot ng Amerika. Mauli ang dali ila Ate Jocelyn. Wa na rin turok na. Ay turok. Turok na. Kesgan? Kasgan circle. Circle ni Limbaroy. Ana ka. Pasaka sa pasakag taman. Musa ka mo balin hinay-hinay. Aduh, buya. Masangit na dali ni na. Okay guys. Saka na gatong tabanog. Uy, ni turok man. Panahon lagi na. Bali maguhangin. Bijoy. Bijoy saja. Na, tegang. Mura sa pugit fighter. Nadyo. Pasaka! Saka. Okay. Di, bali-bali maguhangin dito. Saka na. Ana. Bijoy na dun. Ano guys, cut na. Ano ko? Kat. Pagod ang nang doy. Awan. Pagod Pagod. bagang nang. Huwag na iring. Nahilab ba lagi ka? Ala na! Nasangit to eh! Wiri! Nasangit to! Ay, warday. Ano, nisa ka na? Mura nag-aeroplano guys ah. Pusi. Ay, puspusi. Mura nag-aeroplano. Salamat ka dyan, Ate Jocelyn. Daring tabanog te. Mura din sa aeroplano. Aghangin man, gudas udbos. Agpikas babaw. Madali, masangit doy. Aranay sa tanamon oy. Napagalto isa. Hindi lang kamo simbol. Isa pa talaga simbol. Koy, darang imong tabanog koy. Tingog. Guys, garabing kasganag tabanog guys. To. Kita mo ara ba? Ara kasgana ba mira? Lupot ko gang kamot. Ang kasgana oy. Ay. Agay, sa pagbuhihan gibalip kulipos ang kamot. Ikaw. Pakul. La ni Lojo, toy hangin. Ano yan ah? Kapagan kay grabe kasgana ka ato. Sige, ano yung nakadua ha? Sakit tagal ang kamot. Awit kay di ko kapagang. Sakit na. Kapagang. Wana tugdang na, patay. Tuarek. Di na magpanaw-panaw. Sakit tas kamot. Awang kamot nang puwagod pinugung. Hi everybody, so di amis mo to guys. Agamang tabanog na nawa na nas kalangitan naglupad-lupad na. So mao pa day pagpanghuman ha guys og pangandam sa ahang ipada sa Shopee sa mga nang order. Salamat kaadyo daghan kaadyo. Naglisid kog apas sa mga resellers ug sa distributors.
wa paning abot agating stock. So tuwat sa ramanta guys, maapod-apod ral ginapuhon. Si Undoy rin ang kauban, anja, di na kuno mo ganahan na tungod ni Undoy, nam ko nabasa ang comment, mura daghan to, di kuno mo ganahan, kay wa mo ganahi sa ahang uyab. Andan, saan man ninyo guys, nga si Undoy man mo ay ahang pinitik. Sir, sana all pinitik. Hala! Kasi kadyo hangin dari guys, grabing gubot na sang buhok, pero okay ra na at least nag-enjoy tagpalipad og tabanog. Tas Undoy guys to, si Jaga kubot sa kananay, tawag na nailon kay grabe sakita hiwa mo pagatang kamot mo ko ay ikaw kabot na limbaro pa hiwa gatang kamot dana. So dara ko dari guys galingkod gakaan bijabas gagmay dia di ba bijabas gagmay hang na kit under the plane. So nanguha lang pag kumadyo na laman at bisam-tisam mo ansa to re guys. Grabe na stress jud ko ron guys kay wa gadto ko magdahom guys nga ingani kadaghan ag mo order sa ato ang pahumot unsa na pa jay mo resell ang daghan na kaadyo unja problema kay kamay na lamang kaadsoy atong stock anja wa pa jud tong ato ang order bag-o kay tapas pabrika. So magwatuwat sa laman tong mga mo resell og mo distribute sa ilahang probinsya, watuwat sa laman mo guys kay makitira lagi tang tanan kay kung anong gud pud ron si Mana Santa. So naundang pud ag operasyon mao na nga kining ahong naa karon mao sa laman nating ipahurot anja waton laman natong moabot tong ikaduha nga batch kay kuliwik magud pud ron. Na stress ko kay araghanak adyo gusto man jud tanan kamo matagaan mo kamo tanan nga nanginahanglan mong ma-provide na kay maglisid man dyan kay tag-stock pila raman kabuo di man pwede magipotod na mura to day po guys nari po kayo i-share ninyo guys kaya naman ko nabasahan ko nga comment nga naingon siya nga sukad kuno nga nas Undoy sa ang vlog makitaan di na kuno siya ganahan mo tanaw sa ang vlog wa man po ko mamugus nga mo tanaw ka sa ang vlog kay ang nga maghangpat dyan si Undoy nga si Undoy naman nas Undoy dyan pirmi na kay maumanay tigtabang na maunay tigsuporta na di siguro ko mahimong productive ug wa pud si Undoy kay si Undoy manggod mo ang tigtabang na nas ang mga panginahanglan labi nagtanang nailakwin nga na ay masugo-sugo na maluoy gani kong Undoy marag say gani mo yung mga tawag di na sa Undoy na uyab aha na lang masulugo tungod sa idang pagsuporta na so ang uban po ilang itamay physical appearance kaysa mapugko para makauyab ug garang kabuha tanaw lang po ning hangnong mura mo pinigiring gibit mura mo pinigiring gilagit ang nga magpamili pag og garabing kagwapo si Undoy bisan og nga naradi mo po na maingon ni mugmaot na grabe hapon mo ano po ni nga nas Undoy kay mag-istorya mo daotan ni Undoy masakitan pug ko kay aha na si Jang gimahal sa naud gimahal sa una usakos mga ning baby era naning daag-daag pero karon nga hana na jang na-learn nga i-love sakitan ko og enjoy ang abi-abi adyon anda wa ko mamugus og matanaw ka sang vlog og di pwede Undoy mawa na char sa naol danis ang vlog kay naa na sa pirmi kay mao man ay tigbit-bit sang magamit ug unsa pa na diha mo na giingon guys nga Numan is an island lisod ka jug mabuhi ta kita ra mag-inusar tay ka timbayayong ug katungo nga ning sabot nga nas Undoy birmi salamat ka jug ni support na namong duha ni Undoy para namong duha kining among pagdigosyo-negosyo guys amon aning gi seryoso guys kay bas hindi ay kadadon mi at least na ami pang buhi sa among pamilya ug magkadadon magarami sa umaabot nga future so maura to guys nga murag dik na kun sa ganahan lagi wa man po ko'y labot ug di nakaganahan kay ang importante nagmalipadyon mi sa among kinabuhi bisag pobre ra mi malipadyon man mi wa gani ko manghilabot sa imuhang uyab nga mura pug nawog amo manghilabot kas aho nga kay bao naman kung amo naman gadyo na daan naman nang gidawat sa isang pagkaamo kay amo ra man pug ko nga jubag prinsesa mangita pud tag prinsipe ja para makaibaw mo guys ninas Undoy guys bisag nga na na grabing ka respetado ka na respectful na si Ja di na si Ja bastos aghang number 1 nga giganahan ni Ja is God fearing na si Ja mo nang di ninjo si Ja i-judge sa ijang purma sa ijang kinatawan kay grabe man nagmukatawa mura man na jagmanster ug mukatawa pero dako ka na sa kasing-kasing mo na isa sa number 1 nga ang nagustuhan ni Ja is dako sa kasing-kasing maluluyon usahay gani guys ana nang kasabat kay sobras ka maluluyon gikalip na gyud ang kaugalingan kay maluoy naman po ni Ja nga pero sobrahan ra pos kabuutan so Marto guys, ang clear ninyo guys kay agaban murag daghan ka joy nag-comment na basanas mga previous vlogs mga comment nila negative ni Undoy nga ako ano kunos Undoy manyak sa pato tungod sa isang kinatawan di man ta maka-judge guys kay na ganito ang di magtingog pero dai manyakis dayto di na to ma-judge si Undoy sa isang kinatawan kay nga na kay mo man ija ha ako nakaila man jud kong Undoy dali man kag duha ka tuig gura nang gipaantos nagpanguyab na anja kaibaw jud ko sa ijahang batasan kaila ko sa ijang batasan duha ka tuig nang nanguyab na manang adyo pa pag nga na guys grabe hapon na ninjong nga na os Undoy kabuutan na ng tao pwede ko manguyab og gwapo kay
pwede ta manguyab, pwede man ta mo pili, pero si Undoy ang gipili. Kay gwapo mas Undoy para sang pananaw, isjahang batasan, gwapo man para na. Ako mapasalamatan lang ako ning suporta gihapon namong duha. Di man dyan natang malika dyan nga sa atong kinabuhi na man kausaban, na mo ingan nga gimingaw sila sa una nga plurami sabday sa una nga plurami nga murag maura magyapon. Siguro naara siguro na bag-o sa siguro sa estados kinabuhi nagaan-gaan gamay kay na naman tay sweldo madawat, makapalit naman tag suwa, makapalit na tag bag-ong sanina okay ra lagi pa. At least na tay gamay nga kalambuan siguro agkatong tinuod ra nga ning suporta na moro toy malipay nga makakita nga naanay kalambuan ginagmay. Agkatong mga niingan nga gimingaw ko kuan nga sa una nga na mo siguro toy mga tawo nga di siguro malipay nga naapoy kalambuan gamay sa ang kinabuhi kay sa una makain ko sa una grabing lisura man dito ang kinabuhi sa una katong sa una nga nangawa jud koy makuot malipay ra laman ko og naay mo sponsor karon nalipay na ko nga kaya na bisag way sponsor maka kuan ako ginagmay mo na nga usa po na sang gipasalamat nga karon makasurvive na tabi sa ginagmay bisag wa na mo sponsor nato kay ako maluoy mapukus ubang mga sponsor kay di man pud angay jud nga kananay mo sponsor jud kay nga na kay bawar man pug pareho ra man tang naning kamot pero nadji mga tawo lagi nga kuan kadyo kasing-kasing mapasalamatan kadyo ko sa mga tawo ning tabang na sa una sa wangwa kadyo ko salamat kadyo ninyo kay ug di tungod ninyo di jud ko maning kamot dadto jud ko na ning kamot ug taman katong naay mo sponsor na hagpang palit og sudaan nga na murag grabing luod na jud na nga nakaingan ako sa galingan aral luod jud na kay kanang ilan na lamang kong giamot-amutan para makasurvive nga na mo'y nasud sa na awa na hagi take advantage nga naay mo hatag nagkwarta para na nauwaw ko di gani ko mo text di gani ko mo chat halos sa mga katong mga nihatag na gi mauwaw ko kay wa pa ko gikabaws although hada mong gibawsan sang pagampo gusto gud po ko mo ulit sa inyo ang gipangbuhat pero di pa man jud pud makaya na anja mo nang ako di kadyo ko kay chat sa katong mga sponsors na kay bawa na muda na pa nagsara ko makachat kay agahang kaugalingan ahang gi kuan gi tutok nas mga butna nga mahimo kong productive kay di ko gusto tibukin na buhi na lang ko tabangan uso kong makabarag ko sa kaugalingan mo nga mao nga bisan og usahay grabing lisira na sa kaso laban laman sa gihapon ko ginuura gihapon ang gisangpit so daghan naman siguro to na istoryang lahi na so aga ra jang gustong ipaabot ninyo guys nga tatap pang respetuhon si Undoy nga di man ta maka-judge sa tao gud sa ijang porma o sa ijang physical appearance ako magud mo judge ko sa tao sa ijang pagka-righteous o unsa siya ka maadyo unsa siya ka matinad-anon o unsa siya ka faithful nga to sa Ginoo dana ko nimo makuha so mao na way ni Undoy nga bisag nga ni ratag nang ganabad sa apoy muyab na tulain pero si Undoy diyang gipili tungod sa ijahang attitude ug sa ijahang pagka maadyong tao maong masakitan pug ko og namin mga istorya mga nga moingan mga si Undoy di mi bagay murag naog manyakis nga di man na ingan na ako nakaila ko ninja duha ka tuig na siya nang uyab na wa jud ko dagi manyak wa jud ko dagi bastos bisag ka usa wa jud nara to guys ara tong share ninyo kay at least makahibaw mo ba nga wa pug ko mamaguspad og di ka ganahan mo tan-aw na kay padadyon magyapog ang kinabuhi naman di kausaban sa atong kinabuhi di man dyan magpapilin sa danha ra naman di kausaban either musaka or muus-us nga naraman na